Ay, layan ning adlawar mo eh. Wala sa ko'y maluto ba? Ang naadari? Carrots lagi duro ni og radish. Saon ko man eh, oh. Napay radish nga padung na malaya. Ay, lami ning mga naadari ron song namisa eh. Unsa ra sa kakong luto na ni, perti ng gutuma. Oo. Unsa maganda pre? TV naman ka, naunsa naman ka. Ibigyan ko ng ubok ay. Na subawan ko tong lagi adlaw. Panaulian kay no. Imni nagtambal, basin TV na ba? Ay, simba ko kada pre. Dili ni TV pre oy. Dili TV pero lala na kay nang ubuhan na, nanawag nagkahon. Iyo pud paginana pre, nasubawan ra ganita. Nya, unsa pa gito mari mga tambal daw? Oh, tambal. 1 2 pre kanang iskilan sa ubo na no. Unsa? Iskilan? Unsa may sakit mo? Gipamaol ka kay iskilan imong giinom? Ay, para pamaol na day, dili na para sa ubo day. Bantog ra wa ko naulian. Taka-taka ra po sa day kag inom. Bantog ra ni nanay imong uboron kay dili mao nga tambal imong gitumar. Unsa kay maayo itambalan ni pre? Mo inom na siguro kog limon no kay para mawala ni. Ayaw ginom og limon oy, wa magisipon. Kabalo nako, unsay tambal ni mulid. Kini. Radish og carrots lid. Ato na imong juice para mawala ng ubo nimo. Takaram ka pwede bre na. Nga pang kaliritas man na. Pastila ni mulid mo ni ginatawag nga mga kuan nga fruits vegetable. Hastang lamian ni. Sure oy, mahimo bre ng juice. Mahimo lagi na. Unsa man, gusto ka maulian dili? Pag gusto jud oy, guing wala ko itarong tulog ba sige kog ubo. Mamo kanino ato ni trabaho no. Unsa man ako puan day? Panitan tani una. Ya, mahimo bre ng juice. Butangan na kasukar. Dili na salig lang, tanawa lang ron. Kana dams murag tagal isa siguro nagpungango oy. Ay, bitaw na tanggalin ra pungango. Yummy. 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 Wow. Yummy. Ya dams, human naman nagpanit. Unsaon man nimo? Inana ra na. Paabot, agudlit gusto ka maulian dili. Gusto gani no, pero unsaon man nimo himog juice nga dagko kay na. To para mahimo nag-Diyos. Ato ng kuskuson. Idudon na to diriya taman mahilis. Ha? Si tan-on mo na lubi kay imong kuskuson. Ay lagi si Kuan kay ako'y nakabaluan ni Lid. Ako pa, suito ko ani kay mo na ginabuhat sa kong lula sa una. Bantay bitaw magsakit atong tiyan ana ha. Di lagi ako'y bahala tanawa lang. Sura bitaw na. Duda ko anang carrots ba sus pang kaliritas man ha. Kalbiritas tanawa lang ron sa uni. Matay pergi himo naman ng cheese pre. Nanghunaw ka. Nanghunaw, ikaw pa'y tabangan si mong tambal, ikaw pa'y mag-story ng nana. Hapakon tamang kaani ron. Oh, sorry good nangutana ra gani ita. Wow. Yummy. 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 Wow. Matay pergi himo naman ng atsara na pre. At Sara lang yapon, oo man na. Mo na. Mo na ni, Ya kauno na ditso. dili abrihin na. Tuguman. Pugon tani, Ha? pugon. Ugon. Awa lang, ayos. Ito ano ma tono. Ugon gyapon. Pugon na ino. Awa. Wow. Yummy. Yummy. Manalid, Iya. ino na, mo na rin tambal. Sure ka? Mo lagi na. Iluan ako ha. Tilawe. Ay duda di ko ba mura makahilo gini pre ba. Kadus amo daw nakahilo ang radish o carrots lid nga isagol na kinilaw ng radish. Dili ba naniguro lang ko ba kay basig nagbut-buot kag mo ni tambal. Man, imno ni mo na o ako na ihatag sa mga bata. Ay, mainom ko oy. Di pa lang ko maayo noon. Iluan na ako niya. Bahok ning lapok lagi. Mang lapok dams. Kani maong lapok. Ay tama lid. Nakalimot ko ingon si mga ganyan nga gikan man kog kaw og kanal. Kay limot kog hinaw.
Buang, nagkakalapok-lapok, gina niya akong mga kuko. Nya mao pa jud magipuga diri. Damaka po ni moy. Okay, ramo ko nalid, butang ibog bakterya gamay yung lawas usahay. Okay, gyapon nabuang naman ka. Gusto ka man dalong ko ospital, binuang mo na imo. Ano, hospital nga, kanal raman to, kagyanan raman to sa matay sa kabaw. Oh, di ko minom ano, hugaw kayo. Bahala ko eh. Gikan pala ka nalibang, nga gikan di kas kanal ni buang ka oh. Sus, tapay ko ni mo painom ni mo sa klabahan na ka droy. Bahala ka, di ka maulihan ano. Buang ka. Di ka maulihan ano to. Mau na yampay nimo, bahala ka, wadyo kay mahimo ano. Di pa to. Lay, di na ka, naik, ako yabon eh.